Hello mga kasyot, maing buntag mga kasyot. Nagasimbol ko dahil kuhan kasyot. Kanang incubator. So, kung ano yung capacity? 600 eggs. Ayan mga sir. At hindi pa tapos. Pintal lang kami. Magpintal pa kami. Ayan yung egg tray. With angle bar. 1 by 1 ang angle bar. Gawin mo ito sa egg tray. Egg tray. Sa Shopee, order Shopee ni. Nag-harvest yung kakao mga kasyot. Kakao. Leso. Ako nagipugo ng liso kay way init. Silag dagom, silag ulan. Mag-ipo pa mi. Dahil ko mga guwang. Mga guwang pa. Sige na mag-uwan kay shit. Maglisod ng pauga sa kakao. Amon lang gipugon. Amor tani buhat sa kuwan kay damay pa man eh. Ano man namra mong gani siya hinog. Di man gini siya yung magdungan yung kahinog ba. Amo na lang gipugon.
Nagguwang pa. Pahinog bubong. Pahinog. Kana doa hinog na. Di pa mabot, magbuhat ang kuhit. Habog man. Yara. Lupo. Uwan na sad. Uwan. Ibon kay ko ang Andre. May kayo ni ko ang pugon. Beses ka to. Ipugon na mo, gamay ra. Pero amo lagi pugon kay way init. Wala na kayo. Kuan dali ra kay mahurot ang palwa. Sige mahurot. Dari umur ang kuan. Palwa. Basa-basa pagkahoy. Kan on lagi mas kayu. Mga kakao dere oh. Huwag ibunga.